We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namong pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan din sa GMA Davao Complex. Giuli na sa ilang tagsatag sa kalugar ang 19 kanailhan na nga mga namatayang sundalo sa paghagsa sa C-130 plane sa Sulu. Anang report. Nailhan na ang 19 sa 49 ka mga sundalong gidala sa Zamboanga City human namatay sa pagkahagsa sa C-130 military plane sa Sulu ni adtong Domingo. Kini sila si Major Emmanuel Macalintal, Major Michael Vincent Benolerao, First Lieutenant Carl Joseph Hintay, Technical Sergeant Mark Anthony Agana, Technical Sergeant Donald Badoy, Staff Sergeant John Neil Macapaz, Staff Sergeant Michael Bulalake, Sergeant Jack Navarro, Captain Higuelo Emeterio, First Lieutenant Sheena Alexandria Tato, Sergeant Butch Maestro, Private First Class Christopher Rolion, Private First Class Felix Zalde Provido, Private Raymar Carmona, Private Vic Monera, Private Mark Nash Lumanta, Private Jomar Gabas, Private Marcelino Alquizar, ug Private Melmark Angana. Matud sa Western Mindanao Command, gihatagan sila og full military honors atol sa ilang send-off ceremony sa Edwin Andrews Air Base sa Zamboanga City kagahapon. Una sila giuli sa ilang tagsatag sa kalugar. Samtang gidala na padulong Cebu kagabi ang unong kasundalong gipangunahan sa tulo ka piloto nga sila Major Macalintal, Major Benolerao ug First Lieutenant Hintay. Ug sila Technical Sergeant Badoy, Staff Sergeant Macapaz ug Sergeant Navarro. Padayon pang ginaila ang nahibiling 30 ka mga lawas nga gipailam sa forensic ug DNA test. Samtang dili mubo sa 20 ka survivor nga gidala sa managlahing ospital sa Zamboanga City ang padayong ginatambalan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Unom ka fallen heroes nga naapil sa C-130 plane crash sa Patikul, Sulu nakauli na sa ilang nagkadiyang probinsya. Atong sayno ng detalye ini sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Sara, una sila gihatod sa tagsa-tagsa nila kalugar sa Northern Mindanao. Gihatagan una sila og full military send-off sa 4th Infantry Division sa Camp Evangelista sa Cagayan de Oro City. Alas 7 ganihang buntag, gihatagan og full military honors ang unom ka mga sundalo nga namatay sa pagkahagsa sa C-130 plane crash sa Sulu. Una ihatod sa tagsa-tagsa nila ka mga lugar kung asa usa sa Balingwan, Misamis Oriental, upat sa Bukidnon Province ug usa sa Kitcharaw, Agusan del Norte. Gipasalamatan ang unom ka fallen heroes sa ilang sakripisyo ug pagserbisyo sa nasod. Pag-abot sa ilang tagsa-tagsa kagigikanan, adunay squad sa kasundaluan nga motagbo kanila ug tagaan og 21 gun salute ayha ilubog.
pasalig sa Fort ID nga tabangan og dili pasagdan sa gobyerno ang mga nahibiling kabanay sa mga sundalong namatay. Sa pakipag-usap dating commander, nakita natin ang kanyang pakipag-simpatya, no? Yung simpatya niya sa family at kinausap niya ito ng masinsinan, assuring them na tutulungan para sa claims and benefits na makukuha, and of course yung assistance na command. Bali, meron din silang makukuha kasi sa Office of the President. Sa karon, doon na pa'y 13 ka mga fallen heroes nga sakop sa 4th Infantry Division sa Philippine Army nga padayon pang gina-identify pinaagi sa DNA. Sa higayong makauli sila susamang military honors gihapon ang ihatag sa ilang pag-abot. Sa pagkakalam natin through DNA at tayo sa Fort ID, we provided dental records, no? As another tool para ma-match, no, doon sa mga bangkay. Sara, sa kasamtangan, wala pa'y definite date sa transportasyon sa mga nahibiling 13 ka mga sundalong namatay na sakop sa 4th Infantry Division. Sanglit padayon pang pag-identify kanila. Sara. Okay, daghang salamat, Ethel Ipanag. Kabanay sa mga sundalo nga taga Panabo City, Davao del Norte, kinsa na-apil sa pagkahagsa sa C-130 sa Sulu, hinahinay ng gidawat ang nasinati sa mahal sa kinabuhi. Gani saysay sa usa kanila, naka-video call pa ang ilahang anak una kini misakay sa nahagsang C-130. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Mipadangat ug bahasubo ang Panabo City Government ngadto sa makabanay sa duha ka panabawan nga sundalo kinsa naapil sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Sulu niadtong Domingo. Usa sa mga panabawan mao si Army Private Archie Barba. Sa interview sa radio station sa Panabo City Government, gisaysay sa kabanay ni ini nga una misakay sa mga military plane si Archie padulong sa ilang unang deployment sa Sulu. Nag-video call pa kini kanila. Tawag na diri sa mua, ana siya mamularga namin sa hulo. Ko una sige ingat. Mga alas 9 ma, moto pag alas 9 wala ra pud mi sir. Ya dito namin nakabalo pagka alas 11. Mga naay kuan naay nakasa nga eroplano nga gisakyan sa bagong tren ni sir. Hilabihang kasubo ang gibati sa kabanay sa mong hitabo ilabi na nga dakong tabang si Archie sa ilang pamilya. Magkatabang ko sa tuwang kalisod nga maka-eskwela ko sa akong igsuon. Para makatabang ko sa katawan. Samtang ang inanusab sa lain pa nga panabawan nga si Air Force First Lieutenant Carl Hintay, mibiyahin na padulong Cebu, humanapalga na ang lawas ni ini. Si Carl, usa ka BS Bio graduate sa UP Mindanao ug PMA graduate. Sobra na din siya on 3 years sa iyang pag-training sa usa ka piloto sa C-130. Gisaysay ni ini nga nagkastorya pa sila siyang anak sa video chat ni atong Biyernes apan mauna dayto ang ulahin nilang panagstorya ug nasayra na lang niya sa iyang makaila ug sa social media ang gidangatan sa iyang anak. The last time was last Friday, nangutan ako sa iya kumusta kasi kay sa iyang kuan karon gibuhat sa matulog daw siya sayo kay nag-prepare siya sa iyang flight 3 p.m. sa Saturday going to Palawan. Bisan sa hitabo, dako ang pasalamat sa pamilya Hintay ug Barbas masuporta nga gipadangat ngadto kanila. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Magamahan patay human nakikpinusilay sa otoridad diyang magsilbi og search warrant sa ilang balay sa Pekit, Cotabato. Patay ang magamahan nga sila si Ronnie Mangansakan o Gabanji Mangansakan human nakikpinusilay sa mga sakop sa PIDEA o 37th Infantry Battalion diyang isilbi ang search warrant sa ilang balay sa barangay Makasindig, Pekit, Cotabato kaganihang buntag. Na-recover sa crime scene ang usa ka homemade 50 caliber Barrett rifle, duha ka M16 rifle ug usa ka M14 rifle ug M203 grenade launcher, mga klase-klaseng bala ug kapin 1.3 million pesos ng illegal nga droga. Si Ronnie Mangansakan dunay standing warrant sa kasong frustrated murder o giingong leader sa notorious armed lawless group sa North Cotabato ug Maguindanao. Gidakop sab si Gutierrez Antipolo Abit kauban sa napatay nga suspect nga dunay gikuptang illegal nga droga ug M16 rifle ug si Nissan Mangansakan kinsa dunay kasong frustrated murder.
Nagpailang broker og yuta sa Cagayan de Oro City nga giingong nangilad sa iyang kliyente arestado sa entrapment operation sa kapulisan. Ani report ni Cyril Chavez. Dakpan atol sa gikasang entrapment operation sa Police Station 2 Kugon ang gikaingong broker nga si Jansen Mayli, 27 anyos, taga Xavier Heights, Upper Balulang, Cagayan de Oro City. Ang suspect gireklamong nangilad sa usa ka individual nga buot unta mo palit og yuta. Anana kuno sa 110,000 pesos ang natangag sa suspect gikan sa biktima nga partial payment unta sa yuta ngayang paliton. Apan wala di kini nakaabot sa tag-iya sa mong yuta. Hinungdan nga nagpatabang ang biktima sa kapulisan. Sa katingalan niya nga wala man gihapon ni move, wala ni lihok ang papel. So kaning biktima ni antog sa tinuod nga tag-iya sa balay kaning yuta. So dito niya nabalaan nga katong mga partial payment niya wala day girimit. Tambag sa otoridad labi na sa mga tawong adunay planong mamalit og yuta o balay, magdoble alerto aron dili mabiktima sa mga mangingilad. Kung mamahimo, sutaon gilayon kung lehitimo ang tawong nga katransaksyon aron malikayan ang susamang modus. Dili ta basta-basta mo kagat kaning mga transaksyon, particularly ani nga mga transaksyon kaning yuta. Ay wa ta kabalo nga daghan di ay mo gibaligyan ana. Kasong swindling ang gipasaka batok sa suspect kinsa anana karon sulod sa prisuhan sa Kugon Police. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nagpabiling Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang padayong nakaapekto sa Mindanao. Sumala sa pag-asa, apektado sa ITCZ ang Palawan, Visayas ug Mindanao. Busa, pahimangno nga magbantay sa flash floods ug mga landslide resulta sa kusog nga ulan. Base usab sa rainfall forecast sa Metro Weather, posibleng makasinati og kusog nga mga pag-ulan ang daghang bahin sa Mindanao. Dinadunay na nating mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat dito sa Caragao, Davao Region. Epekto sa Intertropical Convergence Zone, samtang din istong dakbayan or ubang dapit sa Mindanao. Adunay nating mga pagdagom sa hapon or sayo sa gabi. Hinubanan nga adunay mga pag-ulan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sitentaysay kakaha sa smuggled cigarettes nga nagkantidad og halos 1 million pesos ang nakumpiska sa mga sundalo sa 74th IB sa Philippine Army ug pulis sa Lagpand, Barangay Tiktapul, Zamboanga City. Walay mapakita nga dokumento ang siyam ka tripulante sa Jongkong ug wala say negative RT-PCR test result dihang misulod sa syudad. Anana sa Bureau of Customs sa mga sigarilyo ug gidala na sa Vitali Police Station 1 ang mga tripulante. Sa Caraga Region, 11 katao ang nadakpan sa kapulisan ubos sa ilang simultaneous anti-criminality law enforcement operation. Sagad kanila, most wanted person sa station ug regional level. Doon na say nadakpang most wanted nga miyembro sa NPA. Lakip sa ilang mga kaso, mao ang robbery, attempted murder, child abuse, kidnapping, theft ug uban pa. Sa Agusan del Sur, dakpan ang 19 anyos nga si Johnny Boy Corvera nga gingong ng lugos ug minor de edad sa Barangay Bayugan 3, Rosario niadtong miaging tuig. Samtang arestado sabang suspect nga si Alfredo Morado nga dunay kasong reckless imprudence resulting to homicide. Human na labigit sa aksidente sa motor nga gikamatay sa sakay sa motor sa Bayugan City sa miaging tuig sab. Sa Surigao del Sur, 8 katao nga nanguha og magkuno wood products nga nagkantidad og 210,000 pesos ang nasikop atol sa kampanya kontra illegal logging sa Caraga Police sa National Highway sa Puro Calabasa, Barangay Burgos sa lungsod sa Cortes. Wala kunoy mapakitang dokumento ang mga suspect atol sa inspeksyon. Mag-atubang sila og kaso paglapas sa Presidential Decree 705 o ang Forestry Reform Code of the Philippines. Kapin 3,000 ka mga public utility vehicle drivers sa Davao City ang nabakunahan na og first dose. Samtang 50,000 katao na ang fully vaccinated sa syudad. Ane report. Nakapaskil ang mga pulong nga bakunadong driver sa windshield sa ginapamasahero ang taxi ni Jessie. Kinsa na bakunahan na sa first dose sa Sinovac vaccine. Desidido usab siya nga humanon ang second dose aron maangkon ang proteksyon batok sa virus.
para kampante ang pasahero ng sakay. Okay. Sa among kumpanya, sa mga driver nga nabakunado na, safety na po sila, ma'am. Usa lamang si Jessie sa 3,025 ka mga bakunadong PUV drivers sa Davao City as of July 8, base sa tala sa City Transport and Traffic Management Office. Layo pa sa 20,000 PUV drivers nga target maturukan. Hinuon abli ang Agro-Industrial Foundation College sa Ecoland alang sa mga wala pa nakapabakuna. Sa tibok Davao City, mukabat sa 50,000 na ang fully vaccinated, samtang sobra 200,000 ang nabakunahan sa first dose. Apan taas pa ang apsunon, gumikan 1.2 million kadabawenyo ang target mabakunahan una mahuman ang 2021 aron makabot ang herd immunity. Sa maong ihap, 10,000 katao ang dapat maturukan kada adlaw. Sumala sa mayor, magdepende sa availability sa bakuna ang pagkabot sa nasangpit ka target. So ang target na minimum of 10,000 a day, we can achieve that, except that magdepende siya kung daghan ang bakuna. There was a day, this nilabay nga semana nga we were able to do 13,000. So this is because of ang pagtinabangay nato. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Kapin 70 ka mga persons deprived of liberty sa Tagum City Jail ang nabakunahan na pinaagi sa mobile vaccination program sa lukang kagamhanan. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Anaa sa 75 ka mga inmates sa Tagum City Jail, diin 40 niini ang mababae ug 35 ang malalaki ang nabakunahan na pinaagi sa mobile vaccination activity sa Tagum City Health Office. Silang tanan nalakip sa A2 ug A3 priority groups. Mapasalamato ng enkargado sa City Jail sa paspas kapag aksyon sa Tagum City LGU aron malikayan ang pagtakot-takod sa COVID-19 sulod sa prisuhan. Mulungtad og tulo ka sa gunsong Miyerkules ang mobile vaccination sa Tagum City Jail. Samtang sugdan usab sa adlang Huwebes ang pagbakuna sa A4 priority group sa syudad. Magpadayon paghihapon ang first dose sa mga nalakip sa A1, A2 ug A3 priority groups sa tulo ka mga vaccination sites. Gipahinumduman ang nalakip sa A4 priority group nga nakadot na og text message nga sundon ang schedule ug kung asa ug kanus-a sila mabakunahan. Anang sabot magpa-pre-register, mamahimo mo adto sa FB page sa Tagum City LGU ug i-click ang registration link. Makita sab dinhi ang mga updates ug dugang impormasyon. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Bagong hepe sa Cagayan de Oro City Police Office milingkod na sa katungdanan. Saan nini nga pakusgan ang Police Community Relations. Ang dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Formal nang milingkod isip bagong City Director sa Cagayan de Oro City Police Office si Police Colonel Aaron Mandia. Hulip kang outgoing Police Colonel Henry Dampal kinsa nagserbisyo sab sa Kokpo sulod sa 2 ka tuig. Si Mandia tubong Marinduque sa Mimaropa Region. Gibutyag niini ang kalisdanan ngayang naagian una kini nakabot ang pangandoy nga mahimong pulis. Ako from the beginning nag-aral ako, never akong nabilhan ng bagong sapatos since high school ako, elementary hanggang college ko. Ngayon po, high school, elementary hanggang college ako, meron po akong tita na may restaurant, malaki ang bahay, doon po ako naglilinis. Yun po yung baon ko. Plano sa opisyal nga mas pakusgan pa ang police visibility sa nag-unang kadalanan sa syudad, hilabi na sa panahon sa rush hours kung asa dagsa ang mga tawo. But usab niyang mapaduol ang kapulisan sa publiko, pinaagi sa Police and Community Relation kung asa plano niya nga makikita sa mga barangay official sa syudad aron makamugna sila og plaster nga security plans. Aron mahatagan og igong serbisyo ang mga Cagayanon, target niini nga makapatukod og mga police stations nga haom sa standard sa nagkalambo nga syudad. Una mahuman ang iyang termino. Hangyo ko lang sa magtulungan po tayo. May mga programa po ako na gagawin pero bigyan mo muna ako ng pagkakataon. Apila niini sa mga Cagayanon ang ilang kooperasyon o pag-igmat, hilabi pa nga aduna pa kitay gisagubang nga pandemya. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gitutukan sa Nutrition Division sa Davao City Health Office ang Pakibato District kung manatala ang dili mubos sa 20 ka mga bata nga giingong malnourished. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Unang lugar nga giduaw sa Nutrition Division sa Davao City Health Office alang sa ilang aktibidad sa kasaulugan sa Nutrition Month karong Hulyo. Mao ang Sitio Surayan, Barangay Colosas, Pakibato District, Davao City. Dinhi ilang gisusi ang kahimtang sa panlawas sa mga bata kung sakto ba sa timbang o nutrisyon.
Gipalinya nila ang dulan gatos ka mga bata alang sa feeding program. Og itlog og cereal, no? Hugot ang paningkamot sa Davao City Health Office nga mapalapdan ang programa kontra malnutrisyon. Sa bulan sa Mayo, adunay 20 ka bata sa pakibato nga severely wasted. Ang nutritional status kung mga bata nga dunay severe weight loss, bunga sa kawalay makaon o dunay infectious disease. Kikinahanglan kini og saktong pagtagad tungod sa taas nga risgo sa pagkamatay. Inaahod na to ang tanang mga pregnant women na magpa-prenatal check-up kung mukaan og sakto para tamang timbang makabot. Sa mga bagong nanganak, ginaawag po nato ang mga eksklusibong pagpasuso o breastfeeding sa mga baby 0 to 6 months. Mapasalamat sa mga opisyales sa maong barangay nga gibisita sa makanunayng tabang sa kagamhanan. Hinaut ko nga kanunay unta, tagaan unta ni permente dere, matagad. Pahimangno sa kagamhanan nga kinahanglan sakto sa nutrisyon o balanse ang pagkaon nga dunay gulay ug prutas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Private First Class Al-Sharif Atiula nga nalakip sa mga nakasurvive sa aksidente sa Patikul Sulu, misaysay sa iyang kasinatian. Una kuno mahagsa ang eroplano, iyang katapad si First Lieutenant Sheena Alexandria Tato, ang nurse nga namatay. Ang iyang istorya sa report ni Cyril Chavez. Opo, consider na dyan, dili dyan consider lang, si kanlet na dyan na ko ni. Dako kaayo ang pagpasalamat ni Private First Class Al-Sharif Atiula, taga Zamboanga City, ngadto sa Ginoo tungod usa ka milagro nga naluwas siya sa trahedya sa Sulu niadtong adlawng Domingo. Saysay niya nga una pa man sila nanakay sa maong eroplano sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro, kita pa kaayo ang excitement ug kalipay sa ihang mga kaubanan. Dili isab kuno niya first time makasakay sa maong eroplano, busa wala siya gibati og kabalaka. Og susama sa pahayag sa ubang survivors, gikumpirma niya nga nakalanding gayud ang C-130 sa airport apan milupad kini pagbalik. Katong panahon na to, pag lupad balik, nagpungko lang dyan ko sa may mga katong gamit ng mga bag dito, nagpungko lang dyan ko dito. Uman, nangutan na pa to si Ma'am Tato. Ngayon niya, nga naman, naglupad na balik sa ka-airport. Opo ma'am, naglupad na po balik. Apan samtang nag-istoryahanay sila sa sulod, kalit kuno na bangga ang eroplano sa kakahuyan, unya misilaob. Nakapayong kuno siya ni atong tungura ug nagampo. Samtang ang uban nangambak sa eroplano. Nakurat na lamang siya nga ana-ana siya sa yuta. Sa tanang survivors nga sundalo nga ana karon sa Camp Navarro General Hospital, si Atiula lamang ang nakaangkon og minor injury. Grabe ang pagkakanya. Grabe ang lima niya. Grabe kay hilak. Pati bata na ko headpod. Ay nga na ko, ay naman kabalaka kay ako buhay naman dito. Kaya ko pa man. Nangayo og pasaylo si Atiula karon sa iyang mga kaubanan nga mipanaw tungod wala kuno siya nahimo atol sa insidente. Minsay ko na lang po, mangayo na lang ko na pasaylo po sila na di po na muna kaya na tabang po kay giligtas po na mga sarili pero condolence na lang po sila na be strong na lang po sila ay sir. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 19,000 na lang ang COVID-19 active cases sa Mindanao, samtang misaka na sa halos 50,000 ang aktibong kaso sa Pilipinas karong adlaw. 19,556 na lang ang aktibong kaso sa Mindanao kagahapon. Kini human misaka sa 132,977 ang naayo na ug 5,277 ang namatay. Miabot na sa 157,810 ang total COVID-19 cases sa Mindanao. Sa Pilipinas, misaka sa 49,036 ang aktibong kaso karong adlaw. Kini human misaka sab sa kapin 1,380,000 ang naka-recover ug 25,650 ang namatay. Sa karon 1,455,585 na ang total COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa tibuok kalibutan, kapin 185 million na ang nataptan og COVID-19 ug lapas 4 million ang namatay. Gibutyag sa Ministry of Health sa Bangsamoro Region nga dakong tabang kuno ang pagbakuna sa pagpakunhod sa ihap sa bag-ong kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Ana ang report ni R. Jill Relator.
Sama sa ubang rehiyon sa nasod, pinaspasay na sab ang vaccine rollout sa mga lugar ubos sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Gani as of July 7, kapin 26,000 na ang fully vaccinated sa rehiyon o gilaumang moabot sa 70,000 ang maturukan na og second dose una matapos ang July. Gisugda na sab nila ang pagbakuna sa A4 priority group. Out of the 138,560 shots ng vaccine, ang pinakamalaking probinsya po na nakakuha ay yung Lanao del Sur, kung saan sila po ay nakakuha ng 46,388, which is rightly so dahil po sa BARMM, Lanao del Sur po yung for the longest time ay na-considered as the epicenter of COVID-19 dito sa region. Tungod kay daghan na ang nabakunahan sa Lanao del Sur, nakita ang positibong epekto ni ini. Sanglit kung kaniadto, nag-una ang maong probinsya sa pinakadaghang new ug active cases sa BARMM. Karon, ikatulo na lang kini. Apan bisa ni ini, doon nagihapon kunoy pipila ka mga residente nga nagaduha-duha sa pagpabakuna. Napansin po natin na unti-unting tumataas yung kumpiyansa, yung acceptance ng mga tao sa bakuna. Sa BARM, dati medyo pahirapan kami sa pagkuha o pagkumpleto ng master list ng mga willing na magpabakuna. Kung hindi man ay minsan mababa yung numero ng mga willing na magpabakuna na. Pero kamakailan napansin natin na tumataas na ito. Ginaplano na ang paglusad ng online pre-registration sa vaccination aron mas mapadali ang listing sa eligible priority groups. Dulaan 139,000 doses sa bakuna na ang nadawat sa Ministry of Health sa BARMM gikan sa national government ug anaa sa 96,000 doses na niini ang nahatag. Apan nagkulang na kuno karon ang supply sa bakuna sa rehiyon, busa ni hangyo na sila sa IATF ug dugang bakuna. Hinoon, dunay 500 million pesos nga pondo ang BARMM government nga ipalit nila og bakuna kung gikinahanglan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Taliwala sa pandemya, naka-alerto usab karon ang El Salvador City batok sa sakit nga dengue. Ilabi pa nga usa sa barangay niini ang mitala og taas nga kaso sa maong sakit. Atong sayro ng dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Naalarma karon ang lokal nga kagamhanan sa El Salvador City human mitala og daghang kaso sa dengue ang barangay poblasyon sa maong syudad. Sumala sa City Health Office nga mitala ang maong barangay og 7 ka kaso ug ning bag-ohay lang usa ka 8 anyos nga bata ang nagrabihan nga critical sa balay Tambalanan. But as of now, wala pa tay kanang ginatawag nga outbreak nato diri sa El Salvador City. Sa 15 ka barangay sa syudad, ang poblasyon lamang ang mitala og daghang kaso sa dengue. Aron masumpo ang lamok nga carrier sa maong sakit, nagpahigayon ang City Health Office og larva survey ug clean up drive sa maong barangay. Gikan bulan sa Hunyo hangtod Setyembre, mao ang breeding season sa mga lamok nga nagdala sa dengue. Hinungdan gihingusgan ang kampanya nga 5S, kini ang search and destroy, self-protection, seek early consultation, support fogging ug spraying. Ang nahitabo ako nang na-disseminate pod sa atong mga lumilihok gyud atong mga BHW number 1 nga hinluan katong area manuroy sa matag kabalayan og awareness. Daghan kaayo ang mga breeding areas sa ato ang mga lamok, ma'am. So that's why we encourage everyone, especially diri sa El Salvador City nga mga residente nga maglimpyo, mag-clean up drive. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Department of Health Region 9 paimbestigahan kung nganong wala ginakuha sa ubang munisipyo ang COVID-19 vaccine nga gitagana sa ilang lugar. Atong ibalik si Ethel Ipanag. Nasayran nga daghan pang mga vaccine ang nakatenga karon sa Provincial Health Office sa DOH-9. Sa inisyal nga investigasyon, mukabat sa 1,000 vials nga vaccine ang anaapa sa Provincial Health Office sa Zamboanga, Sibugay, 1,000 vials sa Provincial Health Office sa Zamboanga del Norte, o 1,000 vials sa vaccine ang anaapa sa Provincial Health Office sa Zamboanga del Sur, nga wala pagi pangkuha. Wala kunoy shortage sa vaccine. Ang problema lamang, wala ginakuha sa mga LGUs ang nakaalokar nga bakuna alang sa ilang lugar. Vaccine hesitancy o transportasyon padulong sa vaccination site ang usa-usab sa ilang nakitang problema. Mao nga daghang tao sa munisipyo ang wala pa nabakunahan. As of July 2, 2021 record sa DOH-9, muabot pa lamang sa 56,287 ang nabakunahan sa first dose alang sa A1 priority o 40,478 sa second dose.
Samtang 54,324 ang nabakunahan sa first dose sa A2 priority ug 14,132 sa second dose. 76,430 nabakunahan sa first dose sa A3 priority ug 11,935 sa second dose. We are already gathering yung support ng mga LCEs to utilize na po talaga yung vaccine. So kung kailangan na i-pick up sa province, kunin na, gamitin na agad. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.